I love you, Grace. Victor, Manikinuan ko. Gusto ko din. May chance ka po, Grace. Victor, pwede hatagan sa ko ni mo kikayon sa pagkunaon na anak? Baw ko oy nga crush sa dani mo si Victor. Ikaw, Giday? Nga naman, dili tinuod? Oh, tinuod man. Unya? Ngano imo pa man ko nang gipaantos ang tao? Sugta na na, uy. Mukatawa ka lang ba? Nalipay ka, mamagdos na ko. Oh, ganun di man. Nga, mahimo naman yung akong papa. Ikaw din ipadala ni Captain eh? Yes, sir. Ako ang representative sa supplier sa solar lights. Mao ba di ay, sir? Ako rin si Dams. Ikaw? Grace, pud ko, sir. Ah, Kada adlaw na lagi ka mo ani sa amo, no? Unsa may buti pasabot ini? Chris. Gusto kong may mong kabahin ka sa kinabuhi. Dams, Mahal ti ka, Chris. Dams. Uwa ka pa makailan ako sa hingpit. Angon sa? May anak ka? Nahibaw ka? Oo. Kung tarang pumamaling mo. Ang tinuod, Dams. Gaan sab kayo akong buot nimo. Ambot ba ako na mag-uban na ganita? Malipayon kaayo ko. I love you to, Dams. Mao kita mga galang kaagi ni Grace nga taga Barangay Cadiz, Calamansig, Sultan Kudarat.